Giangkon sa Davao Light and Power Company nga posible pang musaka ang singil sa kuryente sa bulan sa Pebrero tungod sa gipaabot nga pag-ubos sa supply. Sumala ni Engineer Enric Zartia, ang President ug Chief Operating Officer sa DLPC, sa pagpanubay sa GMA Superradyo Davao, nagpadayag ang Power Sector's Assets and Liabilities Management Corporation nga minusa nila ang ginasupply nga kuryente sa DLPC tungod sa pag-ubos sa kapasidad sa planta. Gika sa 180 megawatts nga ginasupply sa PISAM sa DLPC, gilaraw nga paubsan kini ngadto sa 90 megawatts. Kung galing mahinayon ang pag-ubos sa supply, posibleng muusbaw og 50 centavos ang matag kilowatt-hour nga singil sa kuryente o moabot sa 100 pesos sa matag 200 kilowatt-hour nga konsumo. Ning bago lang giaprubahan sa Davao City Council ang resolusyon nga nagahangyo sa PISAM nga dili idayon ang gilaraw nga pagpaubos sa isupply nga kuryente sa DLPC. Sumala ni Konsehal Louis John Bungguyan, ang chairperson sa Committee on Energy and Water sa Davao City Council, ang PISAM ang nag-ooperate sa Agus Pulang Hydropower Plant nga labing barato nga ginakuhaan og kuryente sa Mindanao ug nagahatod og 30% nga supply sa DLPC. Kuno galing mahinayon ang ilang gilaraw nga pagpaubos sa supply, dako ang posibleng epekto niini sa ekonomiya sa syudad tungod gawas sa pagdako sa bayronon sa mga residente, posible sab nga makaapekto kini sa mga mamuhunan o investors ug ang adlaw-adlaw nga operasyon sa mga kumpanya ug negosyo.